Task Force kontra baha giumol sa Mandawi City LGU aron manguhay sa mga lakang pagsulbad sa dakong problema. Kini ag uban pang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yesla naglakip ni mong plano pagpapahawan sa mga fish pen ini mga nagnegosyo nagbuhi og isda sa wetland area sa Dakbayan sa Mandawi. Makapila ka higayon karong bag-o nga nakasinati og halapad nga pagbaha ang syudad sa Mandawi. Sa sunod-sunod nga pag-uwan daling musuyla ang kasapaan ug mabara ang mga drainage system. Gipasabot sa City Hall officials, nagpadayon karon ang implementasyon sa mga flood control projects. Moabot sa 500 million ang gipondo sa lain-laing proyekto sa Dakbayan. Sa kinatibukan, mukabat sa 5 bilyones pesos ang pondo nga gikinahanglan sa pagpatuman sa Comprehensive Drainage Master Plan sa Mandawi. Wala pa sa katunga sa mga proyekto ang naimplementar tungod sa kakuwang sa pondo. Subay niini, miumol ang mayor og task force APAS o atong problema, atong solusyon. Tahas nila pagpangunay sa pag-implementar sa mga trabahoon sama sa clearing sa mga obstructions sa waterways, illegal structures ug uban pa. This is the time to do bold and unprecedented actions. No more excuses. A time to address our concerns. Yes, I will take responsibility. But each and every one na kinahanglan ko sa inyong tapang. May mga pribadong yuta o mga istruktura nga hayan maapektuhan kung trabaho na ang drainage. Kini ang gilihok sa syudad. Properties nga kinahanglan nato i-negotiate kay buagi ang ato ang drainage line, and some of these properties are private properties nga naa na improvements, power of eminent domain, no? Ang pag-expropriate kung gikinahanglan ani mga structures, private structures nga maagian sa atong drainage. Sa may Banilad ug Kabangkalan area, gusto ang syudad nga ma-restore ang wetlands o catch basin sa maong lugar nga may musao sa mga tubig gikan sa ibabaw nga lugar. Plano sa Dakbayan nga pahawanan kini ilabi na mga fish pen kun diin nagbreed og mga isda aron mapaladman ang lamakan o wetlands. Alihan ang outlet sa tubig kaya aron taas ang tubig di mo nga tayo mga isda. So, mukutalik siya sa ato ang purpose nga nga ayaw lang niya na catchment sa tubig, nangilahingay siya ang drain. Gawas nini mga infrastructure projects alan gihimug-atan sa mga opisyalis nga responsibilidad sa tanan kining pagsulbad sa problema sa halapad nga pagbaha gikan sa mga barangay ug mga komunidad sa husto nga waste segregation ug sa pagmintinar sa batasan sa mga tawo nga di gyud magpataka og labay sa ilang mga basura. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.